Radio Kambana Live Report. Gidasig ang mga batan-on nga mosunod sa seminaryo alang sa pagpahigayon sa pag-umol nga mamahimong pari sa mga bota. Ang entrance examination ipahigayon sa Batang Teneri de Archdiocese of Ostabisa. Ang St. John Paul II College Seminary uban sa Vocation Committee mo pahigayon sa schedule sa entrance examination alang niadtong mga buot na mosunod sa seminaryo sa College Seminary nga himuon matag Teneri sa parokya nga nakaschedule sa umaabot nga Nobyembre 24, 2024 sa may alas 2 sa hapon na. Alang kini sa mga buot nga mosunod nga mabatan-on og nabati ang tuwag sa pagkapari aron mamahimong maubol kini ang mga batan-on og mamahimong pari sa mga bota. Ginasig ang tanan nga mga professionals nga mga kalalakian o human mga batan-on nga mosulod sa maong pag-umol nga mamahimong pari og ipahigayon ang schedule sa Bay Teneri sa St. Paul Teneri diha sa parokya sa Pangabuan. Karon umabot nga Nobyembre 24 sa alas 2 hapon, adunay entrance examination nga ipahigayon sa maong Teneri nga himuon diha sa parokya sa Pangabuan sa St. John Teneri diha sa Badidero. Usab himuon ang maong entrance examination sa maong Teneri Nobyembre 24 sa may alas 2 ang tagnaw sa hapon. St. Luke Teneri ang diha sa parokya sa Sinakaban, ang parokya ni San Jose. Himuon usab diha ang maong entrance examination alas 2 sa hapon sa Nobyembre 24. Sa St. Mateo Teneri nga naglangkob kini sa mga parokya ng St. Mateo Teneri diha kini pahigayon sa Oroquieta City sa Our Lady of Holy Rosary Parish sa Oroquieta City ang maong entrance examination sa Nobyembre 24 sa may alas 2 sa hapon. St. Mark Teneri naglagom kini dito sa mga parokya sa Kalamba o gumapang mga parokya padulong sa Concepcion sa Pagdalaga. Himuon ang maong sa St. Mark Teneri diha kini himuon sa Kalamba, sa parokya sa Kalamba, Nobyembre 24 sa may alas 2 sa hapon. Busa dasig ang dalan ng mabatan-on, mga kalakitaan, nga mga bagong ni graduate o iban mga professionals nga mosulod isip mamaymong pari sa maabot umulod kini diha sa St. John Paul II College Seminary o gibuon ang maong entrance examination. Samtang sa pikas bahin usab nga mga kasayuran o impormasyon gihatagan o pagatagan mismo sa nahimong dinapit nga mamumulong sa pagpamalandong sa parokya sa Balaan nga Cruz Gago sabi City kagapon si Father Shano Ubod nga gikan sa Sugbo. Gitagbo nila kini kagapon sa Osama City Airport pilaginan ni Father Joven Lustre o nga din usa nini nga gibisitahan ang classmate ni Father Shano nga pari din sa Archdiocese of Osamisco og suod nga gala nga mao si Monsignor Maximino Buenaro Jr. og gapit kini diha sa Metropolitan Cathedral sa Immaculada Concepcion sa Dagbayan sa Osamisco. Dayon gibo ang talk nini pagpamalando alas 3 sa hapon kagapon hangtod kini sa alas 5 sa hapon diha sa parokya sa Balaan nga Cruz Cango o ginaing gisunod ang Santos Camisa nga gipahigayon sa mga parokya nga gibanahan ni Father Shano Ubod uban nila ni Father Joven Lustre o Father Inting Mandaya. Sa Santos Camisa gatagan og pagtagad ni Father Shano ang kabilinhon usab sa kaugalingon batok sa pagkamakasasala. Mo sa may dugdano na pag-usab sa kaugalingon gikan sa pagyagom sa pagkamakasala kay ang tanan sumapa ni Father Shano lumalabay lamang og magpadayon man ang kinabuhi dili lamang sa kalibutanon nga kinabuhi nga nagpasabot nga adunay nagpaabot nga tubangon human sa kinabuhi din kalibutana nga mo atubang sa maghukom o mohatag og husay sa atong mga binuhatan sa atong lawas o di mga binuhatan nga mamaayo o dili maayong buhata. Busa kay ang tanan nga gidasig na mag-usab gikan sa pagkamakasala kaya maayong buhat ang dili kalimtan sa Ginoo kay unsa man ang imong kadapusan nga buhat nga maayo o nga magsumikad kini sa hukom kay kun naghimo kini og maayo malangit
Busa ko naghimog matarong nga maipagi nga nahigugma sa Ginoo kay higugmaon man ang Dios labaw sa tanan. Adiya ang tibig kabahin, payag ni Father Shano ato sa iyang homily kagapon sa Santos Misa gipaygayon ng 5:30 sa hapon diya sa parokya sa Balaan nga Cruz sa Gango Syudad sa Uzabis. Ang importante matud pa ni Kristo ang sugo nga importante sigon sa to ebanghelyong gibasa karon. Higugmaa ang Dios labaw sa tanan. Una gyung higugmaon ang Dios number 1. Kinsa man ang Dios, ang way buling sa sala, the purest being, the holy of holies, pinakabalaan. Sa ato pa kung mahigugma tas labing balaan, manglimpyo tas ato mga sala. Ang tibig kabahin na payag ni Father Shano Obod atol sa giyapaygayon nga pagbisita din sa parokya sa Balaan nga Cruz sa Gango o sa Misadi din kagapon sa misa alas 7:30 sa gabi gihimo ang ikadawang talk din uban sa mga batuon sa parokya sa Gango sa mga katawhan nga nag-apil gikan sa uban pusab nga mga parokya gihimo ang talk may labor sa paghandom sa Advento pagkatao sa tong manunubos. Kagani ang alas 6:30 sa buntag nanguna usab ang mga pari nga si Father Shano sa Santos Gabisa gipaygayon sa Holy Cross Parish Gago ning syudad. Adisir kini mo pauli unyang alas 12 sa Odto balik ngadto sa Sugbo. Alang sa DX din si Manager Campana, Radio Siba, W8 Manuel, Rod Kilio Cheer, Dadang sa Nagkata. Radio Campana Live Report.